Anyang laki din! Ay, Oh, apay, kasangsangpet mo pa'y laang agsinnaay kan, lakay. kasano ajak agsanay, kat kastoy mo timasang patak. Rabin, hindi ka pa'y nakaluto iti makan. Di ka pa'y nakainaw iti pinggan. Ha? Unay kid di ti kastoyan. Nabambanog datawa nagtrabaho. Kastoy pa'y lati masang patak. Sigurado, day taman la cellphone mo ti minulmulagata managmalmalan. Alahos ton, rabiin, ngam agniw-ngiwat ka manin. Sumardeng kan ta agluto ak, ken aginawak iti pinggan. Rumbeng lang. Di mo namnaman na siya pa'y ti mga ramid kadagita. Ang mga no ibarsak ko dagita ijerwa. Apay, Edgar. Kasla rin nabii kayo mutan nga gapapa iti asawam. Ah? Kanayon ko ang mga ti panagsinsin nung batyaw kinipanyang. Kasano ajak makaungit. Tunggal sumang petak iti malam. Saan pa'y nakaluto iti makan? Saan pa'y nakaugas iti pinggan? Diya anak may, di na pa'y maasikaso mo't iti husto. Kay anya nga ron tiyar aramidin na di tabalay yung ay. Ay kanya pa'y ngay nana. Agmalmalam nga agbuy-buy iti korkorian. Anya, ay una yun ni Panyang. Day tangarod kahit. Nuan niya iti malala na iti panagbuy-buya na iti korkorian. Ay, bagam ti asawam, Edgar. Saan anasaya at day tangar aramidin na. Asikasuan nakit di ko mati pamilya na. Saan akasta? Ay na, nagnanamit. Dahil ito yung luto masidang. Bakit? Ay na. Wala, sakpay ti kunam. Mas daawa ka. Nagluto kayo tayo. Ito na mas na paborito kasi dahil na. Adak ngamin iti mood nga agluto. Iswa nagluto ak, para kan ka. Ay na. Ay na. Nag-sweet mood din. Dahil ito yung asawa. Kagapotakas ta. At darigalo making ka. Inton umay a Valentine's Day. Bakit? Ha? Kung bakit ikang ka man iti regalo. Di sa mumutimay ka iti regalo kay. Gapota responsable kang asawa. Kun inadag iti duwa nga anak pa. Ar-aramidak dagito'y kas ina. Ngamjak mat ibagbaga arigalwan na. Saan nga raw ng pakaragsaka mo arigalwang ka? O sige, makaammo ka. Agiyaman aklatan, lakay. Amo mare, nakaragragsak ka talaga. Ha? Apay? I-share mo mat atap na makipagragsakak matkan ka. Ay na, naku na ngamin ti sugar daddy. Nga da kano itid na kanya karigalo. Inton umay a Valentine's Day. Ha? Iso nakaragragsak ka, girl. Anya nga ikang ti regalo na kan ka. Siyempre, the most expensive gift. Kwentas ang inginaan kang dress with flowers pa'y, ah? Kasta? Ay kat sana all nga rod mare. Sana all. Binibigyan ng expensive gift. Wala, imposible din na kay kanila kay mo. Kat no nakasweet-sweet ti asawa. Adaman siguro. Ngam saan akasta kangina. Ay na, nanginaman mo no saan. The important thing is, nagtaod iti puso na. Di ba? Sabagay. Husto ka mare. An-anuan tayo nga agpaiso tinagningi na regalo. No babaero mo tinagtaudan na niya. Correct, ah. Wala nga Roden. Saan ama ipapan iti babaero ti pagsaritaan ta? Ang mga numalagip ko man hindi boyfriend ko, edi. Nga iniwan lang ako sa ere. Anya? Ang mga no, agro nga aba. Imuriyak man day to'y pariya. Isulaang mong tirutuwag apang rabyan mi. Kabayatan ti panagimuri. Agbuya ak iti Korean movie. Ituloy ko di saan ko analpas abinuya. Ay, nagdara ramida, bakit? Ay na, makitkitam lang arudan nga agim imuri ak iti pariya. Ngam saludsudem pay lang. Imuriam nga Roden, tayo so tasidaan tayo. Agam, paguri ka man. Kaanon to pa amalpas mo dahi ta panagimurin. Dahi ta matam. Nakafocus dita Korean na buy-buyaam. Ay nadinak man pakibibiyangan si ka Edgar. Agyaman ka ta ilutuan ka pa'y iti si daam. Nakarikreklamo ka. Na, Alaing kan ijay siled.
Agunat ka ijay, aginggat kayat mo. Ayaban kan tulatan no naluton ti makan. Ala, mangantayon. Guri ka, mabitlag. Pariya da ito inlutom, sana ya. Kas kala agbuuyong. Kit-kita umat aparya, ngam sao kapay la asao. Salbag kiti kastoy. Kita man tayo inlutom na Ay, pati pat holder, inraman mo ka inlutaw. Ha? Kabayatan ngamin ti panaglutlutom, sa bali tikit kita na kita matam. Day tala silpon mo. Anya ngay, di mo napansin anay kargan ti pat holder. Gan may isa, imbalis mo lang nga rodin dito yung malukong, di mo paila nakita. Anya laki, di na ya. Ay, wow. Makapapungtot ka. Imbis ang manganin kunak. Ngayon kastoy kit din tinaramid mo. Ala, ibalang mo na ito. Magluto kayo ti sa balay. Sige. Maminsan pa'y panya nga. Talaga aburakak dahi ta silpon mo dita sang wanam na Tapnagnakam ka. Abay, anya launa ti alam dita pa nagbuy-buyam iti kurkurian. Salbag kakit day. Unay mo tinda asawang, pare. Ultimo pat holder, nainayon na anay lutaw. Ay, gapo iti kabubuyan na iti kurkurian. Ay, sobra ni bakit ko. Sadot na amin asadot. Manipod na addaan iti silpon. Dahil tati sana na saya ta maipaay iti silpon, pare. San mo tadagas, di ba nagbuya iti korkorian ada kita. Ang unain na kumama, ang asikaswan na iti rumbang asikaswan na. Sakbay na nga ito gawan, iti pa nagbuya na. Ah? Tani bagay ko paray. Agbuy-buya mo ilahan. Sana kasta. Agbuya lang, nung alpas na amin, nagiti maarami dito, nagiti balay. Awan, ngunit bakit ka? Sana kasta. Isukit di ati unain ng aramidan. Nya? Di pa'y makadigos ka po iti kabubuyan na iti salbag akurkurian. Ay, una yan ni Maripanyang. Uray na lang na inayon iti inluto na ti patholder. Wan nga rod, mare. Kabubuyan na kano iti Korean. Isumot na istorya na kano kinilakay ko. Una yan ti kinaadik na iti Korean movie. Di na pa yan amot yan aramidin na. Wan nga rod, mare. Anya ti sabi ti kilig-kilig na kabayatan ti panagbuy-buya na. No di namat maasika so ti unag ti balay da. Kaya dagiti anak da. Hay! Jakman amo iti dayjay ako, mare ta. Bayam, kasaritak tuman no maranak dayjay apan niyang. Ay na, mare, amom ka di? Di manon kada kami ti damag, ana inayon mo kano ti potholder iti ilutlotom aparya. Ha? Nakakonsentrate ka kano ngamin iti kurkurian abuy-buyaam. Wan nga rod, mare. Jakmet napansin ana inayon ko gayam ti potholder iti lutlutwag asidaan may. Unay kan, mare. No aglutluto ka gamin, wano adar aramidam. Iba tampay laang day ta cellphone mo. Saan ka nga isula nga isut igam mo? Mare. Asikaswam nga umuna dagiti ubing. Agdalos ka iti unag ti balayo. Kan ilutwam nila kay mo. Iti kasta, day talamangan ti aramidan na no aggapo iti trabaho na. Wan, mare. Maala, panawan ka pa'y. Agawid akon, ta nag-text nila kay ko. Adda ka nun ka, de regalo na kanyak, ita a Valentine's Day. Ha? Ay, wan gaya man niya. Valentine's Day nga agpayso ita. Ay, agawid akon. Tainak man mo't kitaan no anya ti regalo nila kay ko para kanya. Anya? Namnamaam nga da regalo kin ka ita a Valentine's? Ay, unay kamutan lakay. Naimbag pa'y ni Mari Elena. At da regalo nga inted nila kay na kankwana. Kahit, anya kumano at da regalo ni Ben kan kuana? Apay, di nakmat regaluan? Sika, regalwak. No ni Elena, kat sabong kun chocolate, ti regalo nila kay na kan kuana. Dahito, iti parakan ka. Kangkong! Kawan, dahita kinasadsadutis mo nga asawa kahit. Mang namnama kakiden, iti flowers in chocolate. Ay, awan pa niyang! Anya kamutan, Edgar. Awan pa'y ka-sweet-sweet mo nga asawa. Anya nga awan ka, sweet ko. Nakarkaro ka. Mapan amin nga oras mo, iti paragbuy-buyam, iti kurkurian. Anya? Ala, ingkalutuan dahita kang kong. Di ka mang namnama nga ikang ka iti sabong. Dahita tirumbang parakan ka. Tasadot ka nga maid. Iso akang kong latan.
Happy kangkong day, panyang. Itay ka pa kasarsarita. Nung kasla ka umal. Di ka pa sumungbat. Ayaw ngayam, nakita k James post ni Elena itay. Sabong magpaiso kong chocolate, regalo ni pare binkan ko na ita a Valentine's Day. Ano? Anya ko maitano nakitam! Apay ang masapul pa'y raon ni Bagam! Kay bagbagak lang, mate. Si kaki di, mate. Naimbag pa'y nga rod ni pare Ben, amo na arigalwan ka asawa na. Ngam si kangay, kangkong kit den tinted mo kanya. Awan pa'y ka sweet-sweet mo nga asawa, salbag ka kit de. No tinamnamam, ikang ka. Nagbidot ka. No arigain. Kat pangkang kong kalang, gapo iti ugalim. Day ta kinasadot mau. Mang namnama ka iti sabong kan chocolate. Ay, sus panyang. Ure agluwa ka iti dara. San ka nga ikan iti kasta? Tandaan day ta. Anya! Iso adi ka man umapapal iti kumarem. Gaputan ni Elena. Amo na ti agasikaso iti unag ti balay da. Amo na nga ilutuan ti asawa na, kan anak na. Iso deserve na iti maikan iti sabong. Sana kaskan ka. Anya! Kangkong tinto nila kay mo, ha? Wen mare, iso amas asarak nga rod kan kwan. Awan pa'y ka sweet-sweet na. Ay, naimbag kayo pa'y kini Mare Elena. Addain ta dagiti asawa yo arigalo. Ngam siya, kangkong kit den tintad daging Edgar. Ay, Mare, no siguro saan akas tati ugalim. Mayat siguro nila kay mo amang tad iti regalo ken ka. Amang ano saan lang a bouquet ken chocolate. With kiss pie. Ngam, in your dreams, Mare. Gapot akas takat nga rod. Nagsadot ka ngamin. Ure asinumot nga asawa kat saan amaay ayo amang tad iti regalo no kasta ka. Gusto lang ti inten nila kay mo ken ka. Kangkong ko naman, George, na idumduma regalo. Saan ko man apagsakitan tinakom mo, dyan na ibaga ni baklakan ka, Mare. Ha? Ngamin, pudno mo ti imbaganakan ka. No saan ka kumaasadot akasta, may ayaw mo't nilakay mo amang tad iti regalo kan ka. Ngam saan magngaming? Inoran oras aday tala cellphone mo ti mingmingmingam. Anya, day tala agbuy-buya iti kurkuriyan ti among nga aramidan. Mare. Iso apang nga asim. Baliwam ko man day nga ugalim. Una kumamad nga aramidan dagiti rumbang nga aramidan ije unag ti balayo. Tapno saan akas jay ti asawam? Wento, Mare. Agbalbaliwak at talaga. Nasaya at napanunot mo dayta. Iti kasta, inton sumaruno a Valentine's Day, saan ton akang kung tirigalo nila kay mukan ka, at dantumot sabong kan chocolate mo, sigurado dayta. Bueno papagayam, ditan tinagibusan tibay sabay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Lucky Day. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, parang tarabay. Girlay! Girlay! Apay manen ayan anang, bigbigat apong manukkaw kayo di taruar, at danto manen maibagadagi ti kaaruba. Asinaw, tinang parot da ito'y kay mulmulak amarungkay. Nay, apay ngay apabasulan nak. Kas makita yung mga dinalapos dalatan. Asino nga raw tinang dalapaws. Kat ni tatang narabyan nabarbartak nagawit idirabi eh. Anya lakit din. Awan lang arudan ti may tultulong na. Perdian na pa'y timulak amarunggay. Kakasing akong ungar. Ay, Tomas! Tomas! Ay, apa mananda ito nga agmalmalam. Mapanak man langan makikaaroba. Bumangon ka man dit, ha? Tomas! Kalaban! Nay! Tapay at umanog ka man tan! Ay!
Anday! Kumugtar pa'y isalbag alak na yan. Kalaban. Kalaban. Nakakinaman. Ay, aguray ka man, tamapanak mga la iti pangrain ko kan bana. Kalaban. Dahito ikatirigat na, no kanayon amabartak dahito ataw. Dahito, atidog akayaw. Pangrain ko kan kana. Hoy, Tomas! Na, basta unay ilik na lumasukit ikilikili. Ay, na! Timandapan na. Na, ingkar ka na din pinagala. Saan amareng pastila? Kayaan nakiidi ang makudkudkudan tidapan na akarangrang yan. Sigurado ang makariingkan, itiin nakalaan. Imposible asan ka pa'y lang ang makariing dito'y nagkilnugan tinaw. Nagtudaw. Anya na gito'y ulo tito'y tayo diti ulo. Nakariingkan laka. Ha? Ay, apa yung sinabuagan na kiti nagkilnugan? Kahit di kagayang makariing, itay pa'y ariring ka. Ay, apa yung aringan na ngamay? Wan, tadi nalapos mo jay imulak amarunggay ijay ruwar. Agbulbulungan di nalapos mo kiday. Ay, awan tinaldalapos ka. Asino nga'y kumatimang dalapos no san asika? Malagi ko dandani may padugmamak mo idirabay. Nakasagudan ti saka. Gapo iti kinabartet mau. Di mon amaw ti mapaspasabak iti lubong mau. Amaw no apay anagmulak iti marunggay Sida na. Amumot gayam. Tasi kaalaklakayan nga awan manaknakam na. Di ka pa'y makamulamot iti oray may salang amarunggay. Taday talagin inom ti amom nga ramitan. Dituyak man pa'y balayo nga agis tambay. Oh, apay. Ay, agap-apa man ang dananang kang tatang. Kanayon dan samad nga agapa. Ni tatang man ngamin. Kanayon mo't ngamin ang mabarto. Kat amumat ni inang ko. Nakangiw-ngiwat. Kas lamang mangag ko ti panagsinsin nung badado. Ay na, nakababay na talaga. Mangmangag dagiti kaaruba. Mangag ni Gerald mo. Ha? Ay, wanan niya. Adda ka di dita boarding house na? Kat adda madamdama pa'y ti klase na. Alas 10. Padaanak man kitdi. Kitaak man noon niya ti kawas na itaama pan ag-eskwela. Ay kat naka uniform Danda ni alas 10. Rumwaran ni Gerald dita boarding house na. Talaga akras mo ni Gerald Ha? Ne, apay ngay. Nimot na naing ka Jerimar ije boarding house ni Gerald. Uy, di mo tantan-awan. Taapay. Di mo amo ayaan na pigsa ti an-anong day taabakot. Amok anapigsa. Angam an-anong anak na ta. Uray tan-awak laang. Win kayat mo ti agkalimduusan. Agkalingatan ka, agsakit ti tiyan mo. Kat irikap mo nga raw dan aday tatawa yo. Tapno saan na ta makita. Ay sus, narigat ti maan-anungan. Iso ano masabat mo ni Nana Inga. Kastoy ti kanayon mo nga ibaga di tabagim. Puweraan anong kunam. Imulak mananday to natumba marunggay. Sayang mag, sapay at daramot nan. Agmulmula ka gaya, may timarunggay. Ay sus, ni bakit Inga? Ay puweraan anong. Ay wan manang Inga. Imbagla pagalaan iti sidag. Hay, ado timarunggay, iji balay may. Umay kayo lat tamangalan o kayat yaw. Ay wan daw manang Inga. Ay sus, di pala pumanaw. Ay, medyo agulaw ako na. Sige, labsan ka pa'y dito'y ha. Ay, wan manang. Ay sus, puweraan anong. Puweraan anong. Agawid akong tay nakagluto. Agungot manan ni inang ko, no jak makaluto iti pangaldawan may. Di mon mauray ni Gerald arumwar dita boarding house da.
Amangan no awan mat ti klase da ita. Sige nga, Rod, ngamne. Agsubli ka inton maluma, tag-istoryata man yan. Wana. Mangalakan to man iti kornik, ka isukata. Wan sige, inakon. Alwada ma, amangan numasabat mo nina na inggaan na laing amangan anong. Di nakman butbut ngan. Ala, inakon. Mayat ko mati aldaw ko ita nung nakitak ni Gerald. Kaya't mo ang makita ni Gerald. Ha? Ay, nanaingga? Rumaran ni Gerald dita boarding house da. Agkita kayaon. Kasanam anaamon ti pampanunutak nanaingga. Hello, Miss Beautiful. Siyak ka di tidakdak ka matom, Miss Beautiful? Alangan, ninanaing ka. Kumusta ka nga? Sige, agtungtong kayaon. Nakipimpintas ka magayam. Itala nakita nga dagahan na pintas iti da ito'y alugar. Ken karobak pa Kasta? Thank you Inan-anungan nga ta ni nanaingga ni Gerald? Mabalin to may agpasyar di balayo? Wala, mabalin na ta. Thank you, nanaingga. Ayawan manan di tatang mo. Pimanaw manan anapan nakinaw. Rabin to manan into nagaway. Naragsak ka. Agdayday yung kapay. Apay, nagkapwam. Ijay balay jay gayam ko nanang. Ita ka lang agaway. Kat, umayak agluto Nangagmaw, jay kunak. Umaynak ka no pasyara ni Gerald dito'y balay. Sino Gerald? Jay nga'y border dito bangir balay. Jay natayag anagwapaw. Wala nang, jay kasla artista. Kaya't nakaday chay. Kano nakangingisit ka. Kulot pa'y day tabuog mau. Sagpaminsan mula sa gaysayan. Umaynak ka no nga rod pasyara nanang. Anya nga'y tinaknakan day jay Gerald. Tao may nakapasyaran. Inan-anungan saan ni nanaingga. Ay, jak tupay kaya't amasabat day tabakit inga. Tanapig sa tiyan anong na. Kasano nga ta? No ni tatang tiyan anungan na. Agbalbaliw nga ta ni tatang. Sa aking pag-iisa na masabat ko mo ti may sabakan. Ay, niin ka. Ay, bakbagatan. Ay, nagpigsat yan anong na dahil sa bakbagatan. Mayak day takantam Ay, no kaya't mo di ituloy ko pa. Imbes ko maamapan kay jay bangkag. Dahil talag barbartag, tiyararamidam. Ay, ako nga ganda. Nanay nga, bakbagatan na napigsat yan anong na. Ay, puwera anong. Ay, sakit kayo iti ulo dag iti asawa yaw. Da kayo amang martag. Nasaya at nasin magputkan. Nabartik ka man. Maditi malikring na, kabakay. Wala nabartik ka. Apay nga'y tagkalkaling atan kamot iti kastaunay. Mawala ka. Agidak man. Ay, sos! Ay, gerlay! Umay ka man ditaw! Gerlay! Ag-make apak, umaynak pa siya rin ni Gerald. Mataya ko na bakit. Nasakit ti tiyan ko kung maulaw Aglamin ka? Mataya ka rin. Gerlay, umay ka na! Mga nakay tinapos ko na ulangs! Matayon ni Tatang Mau! Anya amatay! Kita manay, agsakitan ni Tatang Mau. Sige, ulsam, darasam. Ang mga no inan-anungan ni nanaingga. Ingka nga ron mga iti bulong ti marunggay. Ay, pangalaak nga ikot kay mulmula yung mat marunggay di taruar. Awan pa iti bulong na. Ay, kating kagbiro ka. Ala, wan inak mo nagbirok di takaro ba? Ay, lakaay, si bibiyag ka kadipay. Lakaay.
Nasabat mo ka day ni Manang Inga di tadalan. Kinanta akpay ay. Ay, saus! Iso inananungan na kan. Nagkuna nga main akan taam. Jak mo pakagaw at itibulong ti marunggay. Nagngato mo. Gawa to ko para kita, Miss Beautiful. Anda ni Prince Charming ko. Ado ka diti ka sa pulam abulong ti marunggay? Wan, ado. Igaw atan ka ang sumbatan nakton Ha? Sumbatan ka, Adagos? Mabalin nga agpakiputak pa imat pasig! Maulawa Ay, bakit? una yan. Nagbayagan ay di bulong ti marunggay. Napanan na ngayon di nangala iti marunggay. Ada kami, Nana. Ato iti bulong ti marunggay nanang. Nana. Ay, agmanugang kayon kinitatan. Mataya ko na. Agasan da ko na. Ay, munggayam. Sigay, iyawat mo kanyak dagita bulong ti marunggay. O, atoy. Sigay, tay sapli-saplit ko iti bagbagi ni tatang mo amang martal. Anay, anay mat. Anay ko. Nagsakit mat. Saan mo unay mat Tapno Anay. maagasan jay an-anong baw. Anay ko pati rupa ka, anay. Wala, tapno maagasan ka. Ipaturay ta maragdag amin abulong di tabagbagay. Tapno maagasan ka. Anay ko. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Gerlay. Apay, Nanang. Itay ka pa'y ngagtantanaw di tatawa. Asino ay at itantanawam? Awan. Ni Gerald? Kat, kitkitaan nakmat ngamin, di kita akmat. Ay saus, ingka kawalisan dagiti naragrag abunong ti marunggay ijay nagidaan ni tatang mau. Ha? Naimbaganan ni Tatang? Nakaturog pa'y. Si Putam, tainton makareeng. Mapanmanen makinom kadagiti pada ng artag. Kat, malapdak nga raw. Ndala, ingkawalisan tamapanak gumatang iti sidaan tayo di tatalipa pa. Tumakder ka ditaan, awanan ni Gerald. Told you so. Oh, I told you so. Ay, nagadua talaga tinaragrag abulong dagiti marunggay. Agasamat nga men, jay insapli-saplit ni Nanang kinitatangay. Ay, nakariing ni Tatang ko amang martang. Mapan ka manin uminom, Tatang? Ayan dyan lang ko. Nuwang mo, kat no inlibas mo nga inlako iti. Jay naglakwan niyaw, ininom niyo matlaang. Kasta unay arurod ni Nanang ide, dandani pa'y mahay blood. Ay, dyan pa na Pasko. Apay, adda mapan niyo tabasan. Tingkalan, tagtabasang hindi bangkag. Agtabas kayo, ije bangkag. Ay, naskat na makamula tayo. Daila ko tayo anatang. Ay, aguray kayo man, Tatang. Rik na, mano nabara kayo pa. Awan matiguri-guri yaw. Ha? Umakala ko itinatang. May patarimaan tayo na iti balay tayo. Bot-bot yatap na. Gerlay, nakareeng ka din ni tatang mau. Wano napanmanen na ginaw. Bakit? Ah, Ay, intag mula iti bangkag no, malinisa kiruot na. ay, Gerlay. Agan ano ni tatang mau? Na. Day tamat nga ruti sa lugsutak tito'y bagit Nanang. Ano agan ano ni Tatang? Na, ay lakay, sa dinong ay ti papanam. Iti bangkag. Ay, sumurot kayaw. Naan-anungan Nanang. Iso ang nagbaliw. Ah, won, sumurot kami kin ni Gerlay. Ang aguray ka, tamapan ko pa'y nayunan jay mulak amarunggay. Nagadumot ang timulang Nanang. Won atap no inton maan-anungan manen ni tatang mau. Adda pagsaplit taken kwa na. Anya lakit din Nanang. Mayat gayam ti maan-anungan. Tagbalbaliw. Bueno, papagayam.
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nagsaya at ang pinawitan na nila kay mo iti sapatos ko kay Portay. Nagmaya gayam no, ada iji abroad ti manugang mawa. Original data tatang. Iso asaan mo ang mabalin nga ipag napag na iji taltalon. Ay, talaga saan? Usarak day tayo numapanak iji ilay no alak ti pensyon ka. Kano da meeting na iti organisasyon mi abandalam. Oy, baby Lynn, apay asaan ka nagtagtagari dito igid? Mapay pampanunutin mo iji boyfriend mo. Ada ka no boyfriend mo. Adto'y matimpaw it ni Manong mukan ka. Bangbanglo. Usara ma, Thank you, Manang. apay, pudno nga da boyfriend mo. Dayta nga rod ti kayat kung nga ibaga kada kayo ita. Bagbagay ko ti sapatos ka. Tatang, ganggam ni baby Lynn. Kasla seryoso di ibagana. Agasawa kamin kiniboyet. Nagasawa kaya ang kaya pa'y nakikita ti boyfriend mo. Ay, nakita mo na ya. Saan pa'y? Awan mo't inyam am muna aboyen. No talaga kaya ayo tiyag kasar. Yam amumpay. Talaga mo't akas na ti mapasama. Iyam amum kada kami. Ituloy mong tatang. Kalpasan na mayam amam. Isuntaw, ti panagsasarita tayo, iti panagkasaryaw. Data no aprobaran mi day di alalaki. Masapul pa'y nga aprobaran nyo. No kaya't nak nga ikalaysa, yamamo ka. No, may sanda ka kaya. Uray man no saan da ka akayat, kat kayat kamat. Ibagam akalit ka nagbita. Amo dadaytan. Ibagam manalawat iti naganak ko. Idi pa'y nga amo dadaytan. Sige nga, mapantan iti pala yun. Ay, agasam day ka. Naglawagayam ti dagadagi ti parents mo. Ay, talaga analawa, tata. Ay, nagam ay ayatan dyan nakaw. Ay, permi Iso nga ron ti first love ko, tata. Kaya mo nga'y kasar. Uwin, tata. Ay, Talaga akayat ko apakasara. kastaya. Ni tatang, nagado ti damdamagan na. Nakarkaro ka pa imot ng investigador. At titi merienda, pansit ken Diyos. Baby Lynn, umay ka man ije kusina. Wan manang. Dayta ka di alalaki ti kayat mo apakikalaysan. Ha? Unak man no anak ti Manalon. Nagpudaw man. Saan nga agtaltalon ni Boyet? Dagiti lang naganak ng kakabsat na ti agtaltalon. Naglamuyot pa'y ti dakulap na. Amo na ka di tagtrabaho. Iso nga min ti buridak manang. Kat anya ti trabaho na. Kasla kamotlaan ni tatang. Nagado ti saludsud na. Napatag dagita abanag. Nangro na kadagituyen a panawan. Narigat ti panagbiag. Narigat no makiasawa ka iti sado. Nagawi din ni... Anya itayong tinagan na. Ni Boyet. Apay ngay, adi namot kinisayan di inlutok kapansit. Awan ka no tiramraman na garaw. Nakapilpil. Kasta ti klase alalaki, ti pakiasawaan, baby Lynn. Di mo ba ngamin din naukan o rebasit a karne? Awang nga ron ti karne. Pangalaak ngay iti karne. Siya akong ti manginom da iti juice adi na ininom. Tapno saan ka man nga agreklamo manang. Day tapay ti may sa ako mentok iti day di a tao. Apay adi na ininom day ta Diyos at inimta. Mas dawa. Maya may titimpla na para kanya. Kurang ka no ti asukar na. Day jay ti pakiasawaan, baby Lynn. Ay sus, at dapay panawon mo ngagpanuno. Uyet. Ada kami ditilikudam ka ni mami, ma? Kaya ta kakasarita, tay bagbagam, akayat mo ti mga asawa. Katpon mo nagsarita kami kan ni Baby Lynn. Sumango ka kanya, sana computer ti sangsangwan. Maabangak nga ro, daddy. Bakit? Ipakita man day tay mo apagsaplit. Isaplit mo. Unay kayo matay. Tratundak matakas lobing. 30 akon, mami. May 30 mo.
Ngam kasla ka ubing nga gay ay ayam iti computer. Itay pa ibigat, asipsiputan ka, Joshua. Kalpasan ti panagkapim. Nagdiretso ka adagos iti sangwanan ti computer. Alas 11 nga magay ay ayam ka pailan. Anya ngay kumataramidag, Daddy. Nagado dita, no kayat mo. Ikag-apply ti trabahom. Anya ti serbi a college graduate ka. Itay baga mamangasawa ka nga awan trabaho. Ado dita pag-applyan. Kung naglawad yung daga tayo. Makatalon ka? Makabangkag ka? Basta kaya't kundi mga asawa, Mami. Agasawa kami, kung ni Baby Lee. Suminata iti pagyanan. Tapno saan tala ang anak dependar kadagiti naganak ta. Isungarad dito'y daan abalay mi ti pagnaidan ta. Awan ti makibiyang ka data dito eh. Diyak kaya't adumaw dawat tala ang ititulong kadagiti naganak ko. Taamok, akabaulan na kami mat abyagan. Apay ngamin adumawat kay titulong kadakwada. Madi ah. Isu nga ro, nga agbiro ka iti trabahom. Wen, talaga dahi tataramidag. Naskan amadaan kan iti trabaho. Sakbayak nga ganak. Ado dita pagserkahan. Saan ka madanagan? Kaya niya ding mabibili, tapno masursuro natin ang pamilya. Naganak ka nung arudan, iso amapan ko bisitaan. Ang mga tan trabaho nila kay na. Day tapay, ti kayat ko amaamuan. Nay, anya serbi na nga college graduate. Awam mo trabaho na. Ada siguro trabaho nan ah. Ay, no sana makabirok iti trabaho na. Nalawa mo ti dagada. Mulaan na. Saan da mabisinan, tatang? Kagaruday, padamagan naktaw. Noon na ti kasasada. Wait! Manang, imbag man tabi misita ka dito balay. Ay na, nag-cute mo tanday ta anak mo. Imbag ta karukrupam. Ang, apay ngay asumanangit. Mabisin, manang. Dahat itimpla am ay tigatas na, kuno pa suswam. Awan tigatas na manang. Awan igatang mi. Na, apay ngawan, kunak man no adda trabaho nila kay mo. Atay, Jenny. Dita sila, nan, siripot man. Di mo ipadlaw, manang. Agungat no maisturbo. Yes! Naglaing ako. Naabak kong nagiti kalaban to. Naabak kayo amin! Computer mo't nila kay mo. Yes! Kastanan nga agmalmalam, manang. Awan trabaho na. Naabak kayo. Ibabaon ko. Amapan mang sapol iti trabaho na. Uwan mat awan. Ang amsaan mat amap-mapan. Ay, kasanon nga iti panagbiagyo. Awir mo't ani, baby. Ta isaganak dagiti ilakok a barbecue. Ikabil mo laing kadi kami dita indayon na. Anya ti aramidam. Masapul nga awitan tapno saan nga agsangit. Makabanlog nga awitan. O sika nga ro ti aglako. Tasyak ti agawir. Mapanak layan dagiti babarkada ko na. Nakon. Boyet! Agsubli ka! Tulungan nak ditoy! Aglaklako ka iti barbecue? Anak ka ba iti ubeng? Uwan, mami. Ayan na nga ni Boyet. Ay, napanagay ayam iti computer, mami. Ijayan na iti barkada na. Ay, unay mat dayta nga aramid nan. Ay, ang sangit manan. Ama nga, no napuno ti diaper na. Lampin ti usaran mi, mami. Lampin? Apay, alampin. Awan mo't igatang mo iti diaper, mami. Taging ka ita. Awan pa'y trabaho ni Boyet. Kat no may ijay balay, kanayon na nga ibaga nga ada trabaho na. Ala, mangtedak iti kwarta nga igatang mo iti diaper. Gatas na, ada ka di, kaibibus na laang mami. Jay babasit laang amin tikat gatangak, tawan kwartami. Unay mo't daytahan na panagbiag yun. Makangag kanyak dayjay abuyet. Kanya tehunan, awan trabaho ni Boyet aging gaita.
Di Babylin, ti mang bibiyag kan kwa na. Kanyat Serbina nakalpas iti kolehiyo no saan nagtrabaho. Sika ti mapan ijay. Kasaritam, tano siya, sigurado makangag kanyak. Alaga kasarita. Kat no di na pa'y maiturad nga awiran, jay anak da. Lakay, basahan day tayo. Anya day ta, basahan mo na. Ipabasan pa lang mo. Nag-text jay kasinsin ko ijay Manila. Kasapulan da ka no ti welder. Inrekomenda ka. Iso amapan kan. Anya, nagadayo mo dito Manila. Ikan ka iti pamasahim amapan. Adayo mo na kita. Kasano kayo nga gina, numapanak ang trabaho dyan. Kasapulam ti agtrabaho. Tawan kwarta tayo. Adayo nga rod. Dinak mo lang matulungan dito balay. Ultimo agaw awir, siyak amin. Pati pagbiyagan tayo, siyak amin. Ituloy ko man langin tagay ayam dito cellphone ko. Saan mo kaya ti mapanagtrabaho iji Manila? Sikan ti mapano kayat mo. Dati kayat ko nga, applyan nito asidig pa Kating ka agaplayan takasapulan tayo ti kwarta. Uy, mapanak to. Sangit ang anak mo. Mabisin ngamin. Awanan gatas na. Makamukamot yun Puro lamin ang problema ti bagbagam kanya. Makauma kan bibilin. Gumatang kamot na iti lakok a barbecue manang. Awan pa'y buhay na manok. Kasano nga daw may gumatang di talakom, kat madlaw mo't asan anaimas. Nagbabasit pa'y. Ipapaibos ko nga rod manang tapno adamanan igatang ko iti kanan me. Kat nilakay mo nga'y. Naku na mapan agbirok iti trabaho na. Nga maging ga ita, awan pa'y asim mangpet. Italaang agbirok iti trabaho na. Wan ata pinilit ko. Ay na, kaslakimpet at imul day ta asawam. Ta nakadependar laang kan ka. Ay, hindi nakto pa'y matulungan ng aginaw. Siyak amin. Gapo iti timul akimpet kan ka. Nakakutkutong kan. Mala, gumatang kamutan manang. Sige, supot mo amin ng tabayada. Imbag lang nga ipakan ko kadagiti asok ijay balay. Nasaya tagluto kan. Kat, ada trabaho mong. Trabaho sa asawa mo. Kat isumati ko ng mga aramido mi jay ili. Isuan na sapa kaanapan. Hindi ka do ka nga mo. Trabaho nga. Adulamin na ita. Anya nga ro tinapan mo inaramid ijay. Panak nagbuya di basketball. Anya? Dahi talaang tinapan mo inaramid ijay? Adhak dito'y balay nga agaw awir. Nagsaganak pa iti ilutok a barbecue. Napan ka laang nagboya iti basketball? Nagluto ka gidin ta mabisina ko. Ay, ang sangsangit manong ni baby. Sumunangin mo dahil tangobing. Ingkamot pagkatanan Mabisina, pakanan nakpay. Rumbang lang pag serbian nak, ta asawa ka kang araw. Nakalaplo ko ba ganti asawa? Wan atatang, taawan mo't nga ron trabaho na. Dahita na computer ti aramidin na. Ay, pudno, ti ko na ni manang mga kasla tibol akimpet. Madi na kaya ti agtrabaho tatang. Uwan ata, da ka mang biyag kan kwa na. Ay, hindi na pa'y amo tulungan. Kay pakpakita mo't akaba alam amin. Wan ang marigrigata na kon. Kita man tilanga. Wan, makita ka bakitan kan ni manang mau. Agbababawi anak ki asawa iti timal. Ay, isti sadot nga awan am muna. Ay, pagawidam ka ijibalay dan. Pagawid ka mo ijibalayay. Ikaten tayo dahi ta atimal akimpet kan ka. Napanaw na kayo din ni Bibili ni Jibalay may. Saan kami na mas daaw no apay? Sadot ka nga bin. Di mo pa mo atulungan ni bakat mo. Daddy, mami. Di ka man naging sasangit dito ni. Sikat yung ating baso. Awan ti sadot iti pamilya tayo. Si Kalaang. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din!
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami itingkay Panang Tarabay. Awanan ti bagas tayo, lakay. Awanan ti maisa ang unton bigan. Kasta ka di bakit? Nay, sabay saan pa yan naalat ti swildok. Di pa mo inted ni tatapon siya. Adda kwarta. Oh, adday na. 1.5 date na. Igatang mo iti half kaban abagas inton bigan. Wen. Igatan ko itong bigat. Igatang mo nga igatang Saan mo manen nga igatang iti kumkumpurme day ta inted ko a kwarta. Panunutam nga awanan ti maisaang. Anya kalaki, di na ya bakit? Igatan ko. Di ka matanagan. Ay, unay ka. Nagsapa ka mat anagrieng lakay. Tinusigod na masapsapa ka, Greg. Unay ka na ya. Tila madmadlaw mo. Manyangay ti amok. Ang mga no adamanen plan-planuam apapanan. Wano plan-planuin nyo kini Lopez agayim mo. Awan. Ay, dayta ka man ako na akong. Di mo kunaan amapan kay manen makibulang ijay laon. Di ta ka man langan. Panawan kan. Mapanak iti tirsina ni Bakit Suping. Gumatangak iti bagas nga bagbagam iti rabi. Nagbagman tayo nalam tayo tamanok mo, paray. Wala. Mabalin aya saan? Nagbagman, tas saan nakita ni Bakit mo? Nakita, gaputa nagnaki dyan likod. Naging inayada ka na pa ninti kulungan ti manok ko. Iso ang alak da ito eh. Kailaban tayo di bulangan. Apaw? Nagmayak mo tayo tayo tamanok, paray. Nagmayak tayo takdar na. Ay, masigurado ka mga apak tayo, paray. Ay na, sapay lang ko mga ano, pare. Mabit lang man, paray. Ang mga nuwad na kwartam nita. Awan ngaming kwarta kita kay. Ha? Ay, awan mo ti kwarta. Mada ka kaiso na awan 5 ko dito eh. Igatan ko kuma iti bagas mi kahit. Mapantapay lang iti bulangan. Siguradong agdoble da ito eh. Ay, alang harap paray. Mapanta ka raw tayo. At mailaban ta dahi tamanok mo. Nagmalas itangal daw pare. Naabak mo tinti manok ko. Ay, uwin nga raw paray. Sana ba bumawitan to yung sumaro no? Sa bagay mit kidi ah. Uwin nga yan. Manong nga tinabati iti kwarta. Ay gatang mo kumaiti bagas yun. Ay napo, dahil ang aruti parikot ko pare. 1.5 tintin di bagat ko. Ay sus, tal-tal lugasot tinabati. Anya? Ay sigurado ang makaungot manin di bagat no kastoy. Eh mamukla ko maamabak ti manok ko. Santa ko man na panin di bulangan. Ay salpag kid di kastoy. Sana bali paray. Kasi tinako na kita eh. Bumawitan to. Intun sumaro no alaban. Ay, Iso nga intun sumaro na pilyam ti manok mo mapantay bulang. Tayo man masigurado mamangyawi di tirinibaw. naimbag arabi iyo, nanasuping. Kastamad kan ka, Juan. Anya gatangam. Gumatang ako may 5 kilo sa bagas. Ha? Itaman pa'y akinilo ti gatangam. Uwan nga ron na. Igam mo pa'y day takawitan amanok mo. Siguro, napan ka man na nakibulang anya. Ay, agi kilo kay kidin diti bagas. Nagadukit sa uyon. Rabiing. Saan pa yan nakaisang ni Bakit ko? Iti pang rabyan may. Nasayaan ta nagawid kayong tatang. Itay pa yung agungungit ni nanang. Kasta ka di anak ko. Sa dino tayan na. At dayjay kusina. Kasta unay apungtot na kada kayo. Nasayaa, tanapanunot mo pa'y kinagawin. Ay, bakit? Ayan ti kagudwat sa ko abagas nga empagatan ko kaya. Kwa, ato iti 5 kilo sa ginatang ko. Dahito palaan. Anya? Pasensya ka na. Salbag kakit din! Ay, anday ko. Awan lang aruden maisaang. Inununang payla ang tinapan nakibulang. Nakibulang may bagbagam mo. Di nakpagbalinan amaag. Amok anapan ka nakibulang. Awan di may sa amanok mo ijay kulungan. Ha? Makapahay blood ka si Kahwan. Agluto ngam saan ka amang mga na. Makaammo ka iti kanam.
Anya? 5 kilo lang ang bagas ti ginatang ni Manong Juan Indirabii, Manang Mila? Wan nga rod, imbes akagudwat ka bandi ipagatang ko, ngam nagbalin a 5 kilo. Anya? Makapapungtot at talaga day di amanong mong bakla. Ay, nagmayat apatayaban ti banga-banga na. Ay, kaya di mo pala pinatayab, Manang. Tabnag na kang tiyawanan bain. Imbes nga igatang iti bagas, napanakit din imbulang. Day tangarod ti bisyo na apulos adi na maikat. Bisyo na aginggat matay. Ay, payman, mangibabain day takabsat ko Ikak man iti pagnakman na. Ha? Makapapungtot. Lalaki din na ya. Dito'y pa'y igit ti kalsada. Ti pangungtam kanya kading ko. Apay, adaya pilpil ti pungtot. Anytime, anywhere. Anya? Una ang manapanunutan ti pakan mo iti pamilyam. Sakbay aday ta pa nakibulbulang mo. Imbis nga igatang mo iti hapkaban a bagas. Impustamon. Talula kilo ti ginatang mo. Sakbay kiti nakabsat mo ti mababain ka ni Manang Mila. Ay, una yun ti kastoy. Mabalin ka din nga ijay tun. Balay nga agsarita ta. Nakababain. Ada makangkangag ka data. Ay, awan bibiyang ko. Ure pa'y mangagdaging gana iti Mars. No di mo pa'y labal-baliwan day tangaramid mo. Heh. Siyak ti makalaban mo. Ala, mangan kan manok ko Mangan ka amangan, tapno na pigsa ka makilaban, inton pa naglalaban. Sabi yung timangan, why? Apaw! Na. Nagganasan? Mayat! Ay. Mayat! Kwa, bakit? Naimbag pa'y day tamanok mo. Tamangan di tadakulak mo. Ngam jay putot mo. Di mo pa'y maigawan. Nga uray makitkitam amang manganin ijay kalog ti kaldero. Anya kalaki din ay, bakit? Tila man ang ibagbaga mabigbigat. Pudno matibagbagak sana ya. Naimbag pa'y dagita manok mo. Kabayatan ti panangan da di tadakulap mo. Ap-aprosam. Ngam siyak nga asawam. Di mo pa yun maprosan. Anya? Ana, itultuloy mo day tangar aramidam. Ha? Siyak tulaang ti mapunuan ha? Maklaat ka iti aramidam. Anya? Anya day ta binagkat mo asang-asa ko. Kwa, mais da ito, bakit? Mais day ta? Mayata. Mais ganyam. Anya nga day ta nakasupot. Vitamins, nagiti manok ko. Kasla, agmutag da kami, so gimata nga iti vitamins da. Nagmayat man lakay. No gumatang ka iti kanen dagiti manok mo, may sasako. Ngam, no bagas ti gatangam, 3 kilo, 5 kilo, kano maminsan, 1/4 kilo. Sanga-saang laang. Kan may sa, naimbag pa'y dagiti manok mo, tama igatangam iti vitamins da. Ngam jay putot mo, pulos, manipod pa'y ide, aging gaita, awan pa'y napuutak nga ingatangam ti anak ta. Kasangsangpot ko pa'y laan. Dahi tamanan, ngiwat mo ti pasungat ba? Hindi mga kiti na. Mas dahawak man iti dayjay nga asawa, Mila. Ha? No may gumatang iti maes, kinaban. Abasto ka no dagijay manok na. Ngam no bagas akanan nyo per kilo. Wan nga rod nana. Iso ama pampanunot ko pa yan, ano maminsan, partsyak sa amin ng dagiti manok na, tapno sardengan ng tikas di abisyo na. Ha? Naimbag pa'y nga rod dagiti manok na, takumpleto ti vitamins da. Ngam no si daan jay anak na, pulos, di nanto pa'y may gatangan. Ikam ti pagnakman na, Mila. Saan anasaya at dayjay nga aramidin na? Talaga anana, ikakto. Nay, apa nga dito paray? Kasla, kakapsot ka may. Bunarot pare. Kasla gurigurak. Ay, sos, naliga rin dito paray. Naabak lang rodan di manok ko. Kastoy pela ti marikrik-nak. Sana bali Tadamot ni bakit mo mga iwan kang ka paray. Uwin mat gidya. Patyan nga igatangan na kiti hagas ka. Hindi lapat yan. Ha?
Amok, di ugali ni bakit mo kasi nga dasaan ang saya tarik-rik na ag. Imbis nga si kasunak. Ay, agmalmal ba pagsasawan na? Anya? Oh, apay akas na tilangam. Apay, agburigor ka, lakay. Malamlamin ako nagtitigar-gar sa lalsudong pa lang. Ay, katay ka, ate maganab mo. Uray agtudtudo, wano agar arbis, wano agbagbagyo, rumwar kalata amapan makibulang. Ala, ingka agpa-apros kadagijay manok mo. Barang iso, ti makaagas ken ka. Ay, hanya kamatay. Kastulang nga rin ti marikrik na. Pagsasawan na kailangan. Kat, anyang arutinam na maam, asikaswan ka? Ha? Ultimum, salbag ka. No nasaranta ka, dagijay latan manok mo tap aprusam. Ngam no kastang aggurigur ka, umabay-abay kakit din kanya. Ha? Amo sayo? Oh, si kamit gayang bakla. Kasla papaya mat day ta imot mo. Juan Manang, itad ko kumakada kayo. Ado nga min tibunga di papaya mi. Kasta ka di. Ay, adamat na ata. Ada na luong. Naimbagla ka na, dagiti ka anak ka. Ayun, paborito da day ta. Ay, ni Manong ngay. Hay, aday jay sila. Nakaturong. Aggurigor ngamin. Kasta unay abara ti bagina. Anya? Kasano mga min, uray nagpigsa ti tudo, rumwarlat ta amapan makibulang. Oh, anya nga ita. Ay, maganab na. Gungguna na Ay, ada na panunot ko Nung atamang partiyang iti may sa manok na. Apag isungad na papaya nganyag ko Tinulang manok ko naman. Ay! Ay, katuan Saan abale, tagkabsat kayo mat. Uray makapungtot kan ka. Ayos lang. Anyat ko naman ang mila. Dahil aka na ti ilablaban na manok. Wen, kanayon mat aday ta ti irwar na. Para makita. Ay. Parche ka talaga ti paborito na manok. Kalpasan na maluto. Pagigo pagpaiti sabaw ni Manong. Sigurado ang maganasan ni Manong mo iti kastang aramidum. Maganasan na No di na mo nga na ito yung manok nan. Hay, Marwam. Iso nga iso ti ayan ti atensyon na. Dagito yung manok na. Awampay oras na kadagiti ka nakak. Iso nga parchak dagiti manok na. Eh, ita mampay. May tabi balay ading ka. Wala! Imayag, tanaglutok iti tinola. Antoy, umigop ka iti napulot as sabaw, Manong. Nananam. Ah, Mga no sulat ti agas mo. ay, agaman na kading ko Apag iso. Ay, di nak magamin asikaso ni manang mo. Ay, Kapo, nagnanam kag peso Nananam. Inlutok iti kayo dayta. Saan nga iti si Lane? Iso na idumduma tinanam na. Nagmayat da ito apapaya alaok na. Madlaw ka puro sa ading ka. Mamit lang. Ayun, nangalami ti manok. Nananam dayta manok, Manong, di ba? Dayta man, di manok akanayon mo nga aprusan. Anya? Iso dayta di kanayon mo apa inuman iti vitamins. Ken kanayon nga ibulang mo. Hoy, agar aramid ka si kabakla. Hay, padasam ti agungat. Ibusak amin di manok mo kunak tumet. Awan mo't basol di manok ko. Agam apay nga isumot din ti pinartiyaw. Unay kay mutain. Apay, agpungtot ka? Imasak lang ti sabaw na. Manok ko gayam ti pinartay. Ala, agungat ka. Kas iti na kunak itay. Ibusak di manok mo. Gusto lang, tapagnak ma'am. Sana bale, kasi katiim muna nga imigop iti sabaw. Anya? Denggem ti baga, saan adakas ti panagay aya mo kadagita manok. Ken saan adakas ti panakibulang mo. Ngam, among kumati limitasyon mo. Saan nga amin nga oras? Ket ipaay mo kadagiti manok mo? Ha? Gapo kadagita salbag a manok. Awan pa yung oras mo iti pamilya. Nang runa iti kaanak ka. Ay, no di ka pa agbalbaliw. Ibusak amin ang manok mo.
Ano pa gipapaya iji balay nga isang pao ko? Anya? Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Parang Tarabay.